Hi guys, good morning. Mag-prepare ta sa atong sudan sa pamahaw. Naay pakudani ato ni siyang hagpatan, ha? Unsa man di ay kanira corn beef? Aw beeflot? Kanira ato pritohon. Agkaon mo ko sa pako. Si Sherwin naghakot siya dato sa mga grabas, ha? Gamay na lang to dato. Ihang gipanghakot ang katong kuan dadto atong grabas dadto. Nya ihang gibutang diha sa kuan. Nya ang tong isa ka bangko nga dato sa sulod ako nang gigawas kay para dili ra kaay siya piot. Kay gikta naman si Daniela og si Putot dili na sila makaanana dani. Di na kagaras-garas ang atong lingkuranan. Nya mag-prepare ko sa pamahaw namo kay nangapira man ni. Ha? Agoy uyap. Wala may kuan kamatis. Dili lagi ta magkuan sa uyap kay lain kaya itong paminaw. Giubo si Sherwin. Ako giubo pud ko niya. Hilantanon pud ko. Lain akong paminaw dani oh. Nya karon kanira kuno iyahang gustos anon beef loop. Pero ako mo kuan ko ani. Ay pwede ra sad sigurin nato siya sa gulan sa miswa. Pero alutuon lang nako ni siya kay balag dili siya mukaon. Ako mukaon man ko. Nga kani ato ra siyang prituhon. Kay mamayang ganahan. Na mainit rami kaganiha maunang late ang among pamahaw. Nya karon ato ni siyang fried by tawag ani. Nya ang katumpa ko ato ra pud sa to siya lapuhan. Lami na to siya lapuhan day. Nya atong sagula parisan sa kuan. Lasa na ay sili daw kuan. Murag wa ko'y gana mukaon man sad. Pero di pa to siya madaot hangtod unyang gabi. Pwede ra sad to siya kay murag wa ko'y gana mukaon sad. Lain ako paminaw. Naulanan ko datong miaging adlaw. Nya kana lagi maulanan ko nga kana ang yahang kuan bitaw sa dalan kana ang yang kuan abog aw dili abog kanang singaw. Nya mauna day na ay hinungdan nga agka subawan ko na yang gipanghakot ang kuan tong grabas dadto sa kuan yang yan ang gipang sulod. Siya rin mukaon dani. Kaya murag way gana mukaon. Murag dami kayo katuluga. Lain ako paminaw. Ikan ato ni siyang islaison. Kaya di man siya kayo hilig magkaon sa kuan good pako. Kanin na lang atong ikuan sa iyaha. Sudan sa iyaha. Nya na ay miswa na apoy sardinas. Ato ran siyang iprito. May agas lang sa tubig ko. Usahay, walay tubig dani usahay naasad. Yeah. Karon to sa ning ilabay chay. Kagahapon na ay birthday dito sa ilang Pinay, gi-invite ko niya pero wala ko nag-adto kay lain jud ang akong paminaw ni samot. Kagahapon medyo okay ra pero naji something nga lain. Nya nagilagi si Tinay nga paadtuon ko. Nya kay lain na akong paminaw mo to nga ako na lang siyang gibalibaran. Yun ko nga next na lang siguro Tinay kung kuan kay lain jud kay lakaw mura mag uy gana ilakaw mao to nga nanguha kog pako gipugos gyapon ako kagahapon kay kung pagpundo ko ag samot mao to nga nikuha ko og pako kagahapon. Nya maskin lain na paminaw sige lang gihapon kuha sa pako. Nya mao to nga naay pako kagabi pako among sudan. Nya kana unya sa udto pwede nato na siya sa udto unya kuanon
ituon. Kanilang kay si Mario ang atong kuanon. Kay ganahan siya dani. Pako man tato niya, di man siya ganahan sa pako. Kani siya nga mantika, mao paning mantika dato sa kasal ni Janice. Kay daghan makaay mantika dato sa kasal ni Janice niya. Nagdala pud sad si Sherwin diri. Mao nang naapay mantika. Yan di katag-katag gani ang kuan. Kay daghan pa man sa tugod grabas. Graba. Ayaw pagbutang niya ang kuan kana ang likan tiil sa lamisa. Kay malata kana. Ganina nagtigway ko sa baka. Ganina nanigway ko sa baka. Nya kailain lagi akong paminaw. Naglingkod-lingkod pa ko kadyot. Nya lami yung taihigda. Nya nakahuna-huna man ko nga nangapira na mainit ra. Akong lutuan si Mario. Wala ko agkalipong. Mayroong paminaw. Ato na siyang hukaran. Beb. Beb. Halina. Halina. Sakto na din na ah. Ano pagsali? Kuha diha. Okay na, mga kuragi ataan ni. Beb. Halina, halina.
Pero kagani ha, nagsayo ko kaligo. Nya karon naglain. Murag tubig ang akong kuan, sipon. Ginali na. Napod sad uyap dani. Pero di sa mi account sa uyap kay ubo lagi. Nya. Kanila na pa may sardinas dana, sardinas rang kon sa iro pagkaron. Gina. Kaw. Kaon na kaw. Namatay pa gid ang buwak ko. Awa. Ay, hati na buwak mama. Gina. Kaon na. A few moments later. Udto na ako nang itigway ang baka kay basi na inita na tua. Daw basi nakasabod mas maay nang atong iirog-irog kanunay kay para mabusog siya kada adlaw ug dili mag niwang unya si Papa Mario to adad tunag lingkod-lingkod humana na siya og pamahaw. Wala ko nagkaon siya ra ang nagkaon. Lah, ikuan sa ditong motor oh. Ang motor kay init kaayo basin makuan ang gasolina basig mamala. Gina. Kay agtigoy ko sa baka ha. Ya si putot to ada to agoy. Ang putot-putot. Ito. Mama. Pag kuha din sa kuan bib. Panghay din na sa kuan oh. Basi zanzan oh. Yan. Ha? Ang? Panghay din na sa mangga bibo. Nindot ka unon ang mangga na ilan ni ang kulildik kay. Wala pa'y kuan. Kana ang liso. Hoy, putot. Akong tigwayon, ha? Ubo. Nangala. Si Zanzan, anak ni Uncle Buboy, anak ni Auntie Mary Jane. Manigway to sa baka kay udto na. Nya. Nara diri sa duol na ko gi. Tigway kay didto man nat datong niaging adlaw. Nya. Akong gipaduol diri kay datong niaging adlaw si Mario ang nakuragi. Nya. Anam-anam nagkawala ang iyahang hilanat. Nya ang ubo na lang. Ako ang ubo daw. Hilanat ang naa. Lain akong paminaw sa akong kuan. Ulo pero di na to ni kuanon kay kung magkatuluga ko ang akong ulo agsamot kalabad may nang aglakaw-lakaw sadta. Nya basin unya magpahilot ko ni Mario pud unya sa gabi or unyang gabi magtuob ko. Lain akong dini oh. Dinhi. Nya akong gihilot-hilot yung dani oh. Dani. Ma. Busog-busog atong mama okay. Naamay daghan sagbot. Nya ato nang iirog diri ra pud sa dapit kay landong-landong man. Mama. Ang among mga manok nag-abot diri oh. Tara. Tawa. Tuwa, nag-abot siya diri. Kay naamay daghan makaangkaon nila diri pod. Ato aning irog atong mama. Unya ni nako siya sa hapon painumon. Kagahapon akong gipainom siya. Nya gibutangan ako sa asin. Grabe kadaghan kaayo ang nahurot niya nga kuan tubig. Kay gidaghanan man sa dako butang sa tubig. Nya gitilok gid niya ang kuan katong tubig kay ang kuan tubig pag magamay na to aman dito ang parat. Nya karon diri ra ni nato ikuan irog. Maasa makadapit na ko ihikot mama narabay saging dana oh. Sige na, am na. Di itry na to diri sa kuan. Wa naman diha. Puro naman na yuta diha mama. Unsa man nag-inom ka? May untag mga sawa na ni siya kay para
Na dayon baka. Sige. Man ihikot eh. Saging na Ayaw. Okay na po na kay kuan naman. Pinilay man na Dani na lang nako ni siya ihikot. Or dadto maali ma. To ni sabsab man siya Dani ka. Nahikuan Ay, pwede na to. Dani siya ihikot Dani na lang na to siya ihikot. Atong kuan bira-birahon kay basig. Malugti ni siya dahi. Dani ra na to siya ihikot. Nya. Di lang na to ipaabot sa saging kay delikado. Di na siya mag-abot atong saging. Namay daghan masabsab pud sa dani. Adto na ta guys. Kay lain man mag. Pwede ra sa to siya unyang hapon dani nako siya balhin kanang wala nay init dadto na may landungan niya dadto. Dadto na may masilungan sa niya. Nya unyang hapon diri na to siya balhin kay daghan sad sagbot. Murag tubig ako sipon gatubod. Nya napakuha ko sa mangga. May lang og nagkuha to si Sherwin. Daw ko'y kaon niya mo kaon kog mangga. Wa mo ko'y gana mo kaon sad. Murag ako. Murag way gana ikaon. Unyang hapon siguro pugos ko og tugbong. Magpalit kog isda daw sa bawon. No? Beb! Aman! Samot kaugtok nga tong ulo sa init. Beb! Aman na wala. Nagpakuha ko sa mangga. Yela. Nanatay kuha nga mangga ato ni siyang mukbang gamay ra kaayo. Adto ra ta sa gawas mo kaon kay tuada to si Papa Mario. Mga onami. Lami kayo ang atong snacks. Pamahaw dala snacks. Sige. Tilaw. Lami. Very good. Standby. Kinagod. Ano si Poon? My God, nakita. Dara. Magmukbang na ta sa mangga. Atong tryan kung lami ba or mawala ba niya atong ubo daling manggahan ni. Halang. Lambi ato si Mudani karon. Ngaon ta?
Luha-luha ito mata. Bahala lang, basta kaon ah. Pas-pas pa. Libog na nga, hindi nakakita. Kaon ta. Paning ko to. Gấp này. Rồi papa. Gọi nào. Rồi.